natakaroon sa mainit, mabugnaw spring. This is a national park sa Karkar. So, ngita magud mi og bugnaw. Kaya init yung panahon. So, suwayan na to ilahang tubig karon. Kasuwayan namin drill sa una. Nga, mo nang ibalik ni. Kung mao ba kagihapon, pareha kabugnaw sa ice water ilahang tubig. Ito suwayan. Okay, so atong suwayan kung bugnaw pag ilahang tubig. Na yung mga nagkiyat sa kilid. Wow! Kabugnaw! Time check day sa Horilo is alas 8. Alas 8 sa buntag. Iga alas 12 ka na yun, mainit na. Wow! Grabe, bugnawa. Okay, kung mga kuyog, si Mami, mga bata, yun na po yung nangaligo ato sa unahan. Bugnaw guys, bugnaw as in bugnaw dyan. So ayun nyo dire. So ayun nyo dire. Safe na siya. So na, mura mo siya na dike or mura mo siya og nahimong pool. Nasa ubos oh. Tinaw ang tubig sa ubos. So, suway niya ito. Ako na ni bagong ganaligo ko. Katugnaw. Tugnaw kay guys. Ako sa nahiposon ng akong isa ka cellphone. Matulpas giraffe. Tagaliog na dire. Anong baboy? 1 miliog. Okay, so. Grabe tugnawa. Maon ni bugnaw. Grabe tugnaw. Grabe bugnawa. Grabe tugnawa guys. Grabe tugnawa. Sa ganahan mangita og bugnaw ari mo sa Karkar Guadalupe sudlonon siya gamay pero okay kayo. Karon mga alas 8 basin wala pa kayo tao ba tao rin alas G siguro hantod alas 12 dagan na kani mga ligo dire. So ayun niyo dire. Amo ra gikatulo na yung balik dire. Pero ang bugnaw mabaguhan ng gyapon ko. Gabi mo na ni kung gingon na nindot iligo og sapa nga murag ice water ka bugnaw. Usa na ni. Gamay ra ni siya, mura siya exclusive kung makakatultol dire. Pero kung kamuray makanhi, makalugar mo og panahon na dili kayo dahamuan ni. As in, bugnaw jud kayo. Karon nga summer siguro murag ang mga taga diri sa palibot makatultol dire. Labi na ang mga kanang nangita pud og bugnaw nga tubig nga kaliguan. So kamo unsa pa inyo gipabot? Suway nyo diri. Grabe itong nawa. Grabe itong nawa. Ato na yung stop guys.